lang hilin eh. Maadong buntag sa tanan, tibok kalibutan. Maadong buntag. Oh. Salamat sa dagang grasya. Kaning abot sa kinabuhi. Salamat sa labong makangahom. Nakaabot pa tarong pizza ha. Mayo 24 na. Pista de los hang bay sa Sunda sa Katipunan. Happy Pista San Isidro Labrador gihapon. Kami gahapon human namig celebrate sa among taryumpo raman itong among address among sityo puti. O salamat Ginoo. Hanggang pagapon ko piskong hangin ron, nagapon ko sa karsada. Nagsuroy-suroy, nagpahangin, nagpainit. Hanggang piskong hangin. Karon nga orasa. Alas 6 sa buntag. 6 sa buntag karon na saya pani na padong kami man say makabot. Ini tipas man. Tipas mas kakubasaan. Ito. Balik detas kuan kanang istorya bahin sa among langgam lagi wag yapon ni mahamal ng kuan na ha bahin sa langgam katong ni istorya ningan nga nabuta na sa tay kuno diha naglanggam awa pa kung sa tay mabuta diha naglanggam balik ay kanang langgam buta na sa tay paghatag ng langgam buta na dugay na muna sa tay nabuta kanang langgam dugay na pag upan ng gihatag mga 3 years pa ng langgam gihatag ni aning tatay kuan antay dulo malang pay naman pay nangutana sa comment nga pila na kuno ka tuig langgam ang langgam mag 3 years na nakatuig pero buta na sa tayo na paghatod pero buta na naon ano mang uban nga miingan nga langgam pasanginlan nga may nakasakit pwede oy tugod na siguro kami nga mga tiguang na nanay mga pangbation siyempre sa mga bata-bata pa may wapay paminawa nang sunod karon siyempre singkinday size na bata ko karong September tayo po sa balatian nabata ko trabaho manang siyempre magkaedad na magkaanam na jud ka kung naglawas mag-anam nagkapunder di kay dahang kuan langgam pasanginlan halos langgam kuno silutan kuno mi hamlay labaw makahamlay labaw power ag langgam or kahit asan di jud ko motuo sa langgam katuning comment nga kuan sorry laman jud mo kanang tig comment nga silutan kuno mi matud ni ja sa silutan kuno mi kay ang langgam kunong ipreso si Zay musitar si Jade Ginoo ginura din na sayod tanan sa among mga balatian karon way labot ng langgam napamangniningon nga dya ko nung palito naglanggam di o bagay ka ng langgam pasang na nagkasakit mi pag sure oy kanang tig comment nga kuan kuno napadining PM na nga mga matay ko numing tanan tagad kuno langgam naraninjo pero ako ginura jud ko salig ko Ginoo nga sang balatian karon ug sa naghawid kasi pag nagtumar kog mga tambaw unsa diha mga maintenance so na Ginoo gyapon naghatag og gahom di nang langgam di ba jud langgam pasanginlan nga mo kung nakaangin mga matay kun ming tanan uli kuno langgam na mubuhian ti awoy pag sure ug kinsa man ka mo man si Jay tig-comment nga mao na basin mao puning PM na sa una nga ningon nga paundangan ako kog video kay ako kumaangay mura ko kog naidijot salamat sa imong pagdajig ug na ko dijot wa man kuning invite nimo nga tanawag hang natawag hang pajag wa man
Sa lugar maghukom nga mga matay ming tanan ug di na maglanggam buhian. Tiyaw. Ikaw ba day Ginoo? Ug sa tanang mga nagsubaybay sa ahong kuan sa ang pajag nagsiglili kada adlaw. Daghang salamat sa inyong paglili kay moro dunay makatabang na inyong paglili. Madun na laman na musud sa ahong panagdanan bisag ginagmay matag adlaw kay bamos manahon ng grabing lisura di na ko makapanarbaho. Pero sorry naman itong niingon nga buhian ko na maglanggam. Di na lang mo buhian kay di na amo samo ng ginikanan. Diya mo na diyang kalipay ng langgam bumutingog. Diya agatong taong niingon nga mga matay ekonomi. Balik sa namulong laman o kinsa man nagistorya. Kinama dining pim na mga matay ekonoming tanan, mga hurot ni kinsa man na o kinsa magaling kang manunuwadza ka o parenti ba ka na mo or unsa o asa ka naka ila na mo nga magngada man kabayan sa mong langgam. Ginuray masayod pud nimo hinatunta nga ubanan ka sa Ginoo kanunay kanang sigpang naway na mo. Di man kay ako ray gisaway tanan man may imong gisaway tanan man siguro may imong mingi subaybadan siguro nang amuhang pajag. Tuwad ko na tablandan na lalimang ka katong pagkaopera na na jining pimiyon nga mamatay na kuno ko. Mamatay na kuno ko kay silutan kuno mi. Mamatay mi kay silutan kuno mis langgam. Aglanggam din naghawid sa among kinabuhi. Hamay labaw langgam ug kay kasan manang Ginoo din nasayod. Ug sa katong ding kuan na ho. Laining PM na nga nangayilo kuno ko. Sa isang tanaw. Wak madlok. Ito kong ingon nga nangayilo kuno ko. Anong nangayilo mo ko na ko'y tambaw. Nasikog painit kada adlaw. Halos buntag hapon ko na ko sa karsada. Sa mga video gani mo na ako sa karsada kanunay. Bahala tong tao magtanaw bapuan sa na ako sa karsada kanunay. Kaya igawat lagi ko na exercise ko. Pagbuad-buad ko adlaw kada buntag. Labdan ako sa kagatos kamilyo ng mga isda ang walang labay. Kaya kuan nagbuad ko sa init. Buntag hapon ko na ko sa kasara subay-subay. Bahala ng mga tao diag puan ng sigtanaw sa ahang pajag. Para karon no arang nainita, wa pa ko mo pahuway. Karon maninay na ko uli. Okay. Kuan kanang sana. Exercise lagi ka kuno mga yelo. Bawpod. Tamang pang tumar nga tambaw. Tag 200 adlaw gunihang tambaw. Kay labot ag vitamins nga gitik ng vitamins. Tambalo din ang tag 200 ang adlaw. Naalas utso na. Mapaisilong na ho. Miss Remix. Soy Remix! Nana salita! Na Remix banana. Nana, gikuha nga isa. Tuwa ko nga isa lagi. Sa dyan hawahin naman ka. Lingnan to naman kasi babaw. Magkwadong hali lagi. Tinunod mag-uumaw. Good morning, Brad. Grabe mo tuhod. Good morning. Kung ano na, bilin-bilin hinsag tanong kay... Project mga Remix. Mana? Sakto dyan dito sa hinabasan. Tapos lahat ang tanim ko. Nahagbas ka? Hagbas o tanom. Hindi pa kamulaan mo yung tanong mo, lobe? Lubi o saging. Nagniwang na rabad siya. Next year, harvest na maka saing na tayo ng Saging? saging. Mahaw na. Maka barbecue pa. Barbecue. Bito na namin ito sa Alex. Kininsat man ganihan. Daling saka na makaskuan. Si Atsa lamig ingnan. Sana trabahanti ka ado isang uyam. Pasag bara o kuan. Si 20 ka saging? Bakad daw tanong-tanong, sunod-sunod, patlak-patlak.
Mula agra ko dadto. Ako sa itong mga saging nga kay agaw ni pangmong saging, saging malagay. Pero wag ko kay bawa ng saging nga di madungag dito tayo. Why saging di madungag? Na, may pangwanaw lagi. Kuan katong kuan day kagubot. Bawa na ho. Kagubot day tay. Pero saging nga, kuwan tayo. Saging nga madungag. Naglibog sa saging kay di ko na madungag ban na saging nga kagubot. Saging nga di madungag. Kanang pahinugon pa. Kagubot lagi maron, kagubot. Kanang saging nga po nagadko siya nga. Pero may iso. Nay, buto, nay. Ay po silaw. Masin. Pero ang motivasi pag-asa ano man yung pinagkarumbo sure sa Pilipinas na ano di nakakabot di mag-ubrak talaga niya itong pag-asa hindi ko ang damat kana yung 2,000 kaping kung na nagpundo kung na mo kuhan nabot sa Bonderis Pilipinas 1,500 mo na Bonderis laud na yung pakadyo na Pilipinas kay di ba may badyo na igos ba Bonderis na may Bonderis kita may Bonderis nga di nakakapalagatong dudok kanina pa na ibong teritoryo. Ini Pilipinas at China, doon akala niya. Doon, mana island. Pasipiko, Pasipiko. Tama ko pre. Mati diri. Hindi ka tumahaw. Diri. Namang buskan. Ut atulog eh. Murot. Bode apet. 55. 135. Kampar na po yung wintang. Aw, siguro ganyan sa Pilipinas. Pamarat nito, ayun na tayo na tumulukos. Ipon, tayo na gusto. Isang balik, bulan.